Ang asin, baw. Pero bigyan mo makaistorya, makadungog ana may galang di mo ka og parat, ah, para sa high blood, di mo high blood, unya di mo ka og parat basta nag-dialysis na, di mo parat kung daot, kung madaot ang kidney, dili mo ka og parat kung unsa ba nay bisag unsa na lang na ipangsulti basta ganig sakit ulo di pud pakauno parat. Wa mo kay balo may gala nga ang the most important element sa atong lawas. The most important ha, kadug na mo anang calcium, potassium, maayo ng calcium, maayo ng potassium, nasa saging, kaon mo ingani sa ampalaya kay naay ko ani, magnesium unsa pa may isulti pero wala pa mo kadungog sa doktor nga mukaog parat except sa ako. Pero kung makarealize mo may gala, nga ang parat, ang sodium chloride is the most important nga elemento sa lawas. Walay mo function sa atong lawas may gala kung walay sodium o parat. Wala. Nga naman, ultimo sa pagpirok-pirok sa imong mata ba, dili na mo pirok imong mata kung walay sodium. Tanan muscles na ito may gikan sa itong may mong naong nga pangit, paingon sa imong kumagko ng itom, dili na mo lihok ba kung walay sodium. Kaya ang sodium may mo na siya mo exchange sa ubang elemento para mo contract ang muscle. Sa Bisaya pa, siya'y messenger, siya'y kargador day. Siya'y kargador na magdala sa o magbutang sa ubang elemento sa atong lawas para mugahi ang imong muscle. May pa imong muscle kay gahi pa. Ngano man siya. Kay siya manggod may gala ang mudala sa paggahi sa atong muscle. So, asa man ang muscle may gala? Mata, dila, baba, naong, diri sa imong muscle, sa imong tiil, sa imong kamot, walay mahitabo sa imong motor, sa imong tanan imong lawas, ultimo ang atong kasing-kasing may gala nagkinahanglan og sodium. Kaya dili man gyud siya malihok kung walay sodium. Ang system of contraction, sa Bisaya pa ang motor sa paglihok sa atong muscle, katibuk-an sa atong lawas is sodium. Karon, unsay role niya sa ubang parte sa atong lawas? Gikan sa atong paglihok no? Kasabot na mo? Ambot lang, kasabot ba mo sa akong gingon nga dili mo lihok ang atong muscles without sodium? Sa nerve mga manang. Sa nerve, sa ugat. Ang sa Bisaya sa ugat, may pwedeng ma-nerve, pwedeng ma-artery, pwedeng ma-vein, pwedeng ma-ligaments. So, sa anatomy, ang atong mga nerves, labaw na gyud ang sa utok nato may gala. Sa utok nato, ang mga nerves dili mudagan ang electricity sa atong ugat kung walay sodium. Patay. Di mo kakita sa sudan ninyong bulad ba kung walay sodium ba? Dili mo katabi di sa inyong silingan kung walay sodium. Kay ang utok nato nagdala sa electricity sa atong nerve paingon sa inyong dila nga tabian. Walay lain. Kana lang gyud siya gyud. Kay mag-exchange man na siya sa mga ubang elemento, sodium, sa potassium, sa calcium, tanan. Pag-exchange nila, madala na to ang message gikan sa utok nimo paingon sa imong dila nga tabian. Dili kakita ang imong mata kung walay sodium chloride exchange. Ayayay. Magkambyo-kambyo man na sila mga manong potassium, sodium, chloride, magnesium, magkambyo-kambyo sila gikan sa gawas sa atong ugat ug sa sulod sa atong ugat para mapadala ang mensahe paingon sa utok ug sa utok paingon sa inyong dila. Okay. Kasabot. Wa man siguro mo kay balo ana, karon pa man siguro mo kadungog.
Okay, human na to. Gikan sa muscle, paingon sa nerve, paingon sa imong dugo patay, no? Ang sodium mga manong mga manang, mao na siya mugunit sa tubig sa atong lawas. Unsa man ang role sa tubig mga manong mga manang sa atong lawas? Ang tubig noy 80%, ha? 80% sa atong lawas gikan sa imong laway, paingon sa imong ihi, tubig. Kung walay mo gunit sa iya na sodium, ang sodium, ang asin, dili siya mo gunit sa tubig, mag-awas-awas na lang dito sa imong kidney o sa imong lubot. Dili man niyang papugnan. Mo bitaw na kung maba ang inyong sodium, manghupong mo. Mudako inyong tiyan, manghupong inyong naong. Magtulo-tulo na inyong laway maski nagwala mo nagkita ni Ann Curtis. Tiyaw. Ang inyong pagsingot, tubig man, di ba? Pero kung kulang ang tubig sa inyong lawas, tubig sodium, way mo gawas nga singot. Dili mo sington kaayo, kay kulang mo og parahat. Karon, ang pressure na to mga manong mga manang, unsay tawag aning ang nagpugong anak niya sodium pod. Nga dili mo malipong kay ang sodium, ang parat mo'y nagagunit sa pressure sa atong dugo. Karon, makadungog mo, ayaw mo kaog parat kay high blood mo. Kana partially tinuod. Partially lang. Ngano man. Kay ang sodium noy is not only the responsible element nga motaas ang imong blood pressure. Dili lang ang sodium noy. Daghan pa kaayo ang caliber sa imong artery. Ang caliber, sabot ba mo caliber mga manong mga manang? Wala man siguro. Ang pasabot ng caliber ba kana bang unsay kadak-on sa buslot sa imong ugat, sa imong artery, sa imong vein. Kung clog na siya sa cholesterol, siyempre, mo gamay ang imong caliber. Pasabot ana nga mukusog ang daghan sa imong dugo kay pareho man na siya sa tubig sa water district. Magkagamay ang inyong tubo sa tubig, magkakusog ang tubig, awa sa tubig. Inyo ra gunita ng kuan kanang inyong gripo, inyong gamayon ang agianan, di ba, makusog man. Pareho na gihapon na siya sa dugo. So, it's not only sodium, it's not only parat ang nakapakos sa imong high blood. Siya hinoon ang the most or the biggest element nga nagagunit o nagapahatag og consistency sa imong dugo ay patay. Why Bisaya as consistency noy? Sa una wala to na kalapot daw ingon sa akong misis. Kalapot sa imong dugo. Kay kung walay sodium, lata panas nangamatay ba? Iya panas sa imong bugan. Kasabot mo? Okay. So, partially, tinuod nang niingon ang doktor nga ayaw mo kaog parat kay basig mo taas inyong blood pressure. Pero sa tinuod mga manong, gamay ra kay na sa elemento noy. Di gani kabot og 2%. Ang responsible nga motaas ang inyong blood pressure is because of the caliber of your arteries. So, unsaon man na siya, wala may laing tambal noy. Ang anti-cholesterol di man na siya mo dako sa caliber sa arteries. Wala na siya. So, mainom ka antihypertensive. Okay. Unsa pay role sa sodium sa parat? Paghimo sa inyong ihi, paghimo sa inyong ihi, dili na mahimo ang inyong ihi kung walay sodium na unsa naman tao ni. Ngano? Ang sodium sa atong dugo, muna'y nagpugong sa tubig. Pag-adto niya sa tubig, sa kidney mga manong mga manang, sabayan na niya ang imong tubig madto sa
kidney. Pagsulod niya iproseso to tanan mga kuan mga waste products sa atong lawas dito sa atong kidney. Dalo na pud niya tong tubig, ang sodium ha. Ayaw mo kalimot, ang sodium dalo na pud niya tong tubig paggawas kay iihi na. Kung wala mo'y sodium na nga manong mga manang, mugamay ang inyong ihi. Naka-notice mo manigala nga mga on mo bulad sayo sa buntag. Sige magpangihi after a few minutes. Ano siya ang role sa sodium? Intaw nang. Kung di na mo mga unog parat, unsa na may naitabo sa inyo? Ha? Ang inyong high blood mo baba lagi. Pero malipong naman mo. Kaya wala may laputation, may lapot ang imong dugo, kaya way sodium. So, mubagsak imong blood pressure, malipong na ka, magtingog-tingog imong dalunggan, maguga imong baba, dili na pud ka mangihi. Patay. Unsa na may epekto ana? Lubog imong utok, sige lang kag katulog, sige lang kag higda. Kay kapoy man kay imong lawas kung mubo ang imong sodium. Permina siya mga manong nga ma-miss sa imong doktor. Kuhaan kag blood pressure. Uy, guwapo ka kay blood pressure noy. Blood pressure sa ulitaw noy pero di ay hyponatremia na daig ka. Unsa man ang hyponatremia mga manang? Bagsak imong sodium. So, ura kag obtanded, ura kag bugo nga kuan. Sige lang kag simag. Unya matulog na po dayon diretso kay kulang man ang sodium nimo. Unya luya kay ka. Ura kay gibunal-bunalan og 2 por 2 may gani kay dili 3 by 3. 2 por 2. Unya lihok lang kagamay kapoy man. Nga naman kay wala may adequate nga pressure nga mahimo sa atong kasing-kasing kay kulang man og sodium. Kulang gyud siya kayo gyud. Mo ang kasing-kasing nato imbis mo bomba og 1,200 cc per second. Zik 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 zik. Dili na lang kay maanan lang siya. Zik kay kapoy man. Zik kapoy kayo oy. Zik adito mubo imong pulso. Paggunit nimo sa pulso, perting hinaa. Dili mo sikad. Dili mo sikad urag ulitaw. Kita ni Ann Curtis sikad oy tindog pa wa basig masipag way bayang magilaw pag walay sodium noy maski para pila ka tableta sa imong inomol nga Viagra ba humok pas talong nga tulo ka adlaw humok kayo noy bitaw noy bisa pag unsaon nimo hubuan pa na kani Ann Curtis sa imong naong in taon mudungo si Manoy kay luya man walay dala sa electricity gikan sa utok walay consistency o unsay tawag ato kalapot sa imong dugo nga mobara sa PD5 nga balbula sa imong kinatao mao na luyat pas nga matay gaya lang ang bugan mao na siya noy so ang sodium, ang parat is the most important element sa imong lawas. Karon, naingon mo, Dok, ngano man lagi ng ubang doktor, Dok, nagsige mag-ingon, ayaw magparat, ayaw magparat. Kulang seminar na sila ba? Siguro sa ilang physiology, sa ilang panahon sa pag-eskwela nila physiology, 1 year man ang physiology mga manong. Namayabas siguro ba? No na si I comparat in town ang sodium in town is the most important element sa atong lawas. Walay mahitabo kung walay sodium sus in town sa naman na pati sa hospital mga manong tanan dextrose na sodium ba ano man kay pag-imbento sa dextrose mga manong in 1943 nakita gyud nila nga importante gyud kay ang sodium so ang imong makita sa imong dextrose, sodium chloride, D5-LRS, which meaning lactated Ringer solution, which means nga naa na siya sodium nga 0.9%. Magkalibang ka sodium,
Sodium chloride may ihatag sa imong nga dextrose. Magsuka ka, sodium lang gyapon. Ano man, kay bisag unsa ka, high blood, diabetes ang imong dextrose, sodium, may sodium gyapon. Nya kisa may mali ana mga manong mga manang. Mali ng imong doktor kay di ka pakaog og parat nga ultimo pagsuod pa lang nimo sa ospital. Butangan kag D5LRS. May sodium. High blood man ko. Anong tagaan man ko aning dextrose nga sodium chloride? Ay, Santa Cruz Digos mo na siya pinaka-importante nga elemento sa atong lawas. Dili na mahimo ng laway katulo-tulo sa imong kuan ba, imong baba. Kita kanian Cortez naghubo na. Tulo-tulo ang laway. Wa kay sodium di na matulo ba? Wa uga pa na sa nangamatay na imong baba ba. Kay kulang ang sodium. Karon, ultimo ang taste. Taste. Kanang lami sa pagkaon. Wala na lami ba? Kung wala parat. Ultimo si Hesus Kristo ba naingon, salt is the life of the earth. You are the salt. Tingnan niya iya mga disipulo. You are the salt. You are the most important people in the world. And spread my news. Tiaw? Pati Hesus Kristo ba? Kay balo sa importansya sa kuan, importante sa parat. Ultimo si Muhammad ba sa Quran. Kamo mga Muslim nga kung tigpaminaw sa ako. Ultimo, basahan niyo usba ang inyong Quran. May pako kay kabasa ko. Katong katibukan anang Quran gibasa na ako na ba. So dito nagsulti po si Muhammad, never leave any food taken without salt. Basahan ninyo. Mustaan na ipag ko sa inyo sa Quran. Kung wala mo kabasa sa inyong Quran, lupit ta mo. Una siya, nga ultimo si Hesus Kristo ug si Muhammad niingon nga sodium is the most important or salt is the most important in your life. Wa patoy science sa una mga manang ba. Pero kabalo na sila ba? You are the salt of the earth. Sus in town. Sila mga apostoles, way labot si Judas. Sila ang the most important people. Ang pasabot ana nga niingon si Hesus Kristo ang parat pinaka-importante sa imong lawas. Sa Buddhism mga manang, never spare food without salt. Basta kung naay bulanon naay mga Buddhist diyan nga minaw sa ako. Basahan ko to sa mga letters of Confucius. Si Confucius may nag-spread sa sa Buddhism. Sa Hinduism po, sa mga relihiyon sa Hinduism, grabe, na sila Ginoo nga parat ba? In town, Santa Cruz Digos. Diha ninyo makita kung sa gyud ka importante ang parat sodium. Karon, ginasulti man ako ni sa inyo kay kadaghanan sa mga advice sa inyo kung high blood mo, ay kog parat, ayaw kog parat, patay mong bata ka. It will take you 3 months. Pagwa kay kang parat, iya pagkasubugan nimo ba? Tinuod gina mga manang. Makita nimo nang dili mo walay parat sa ilang kan, iya na ni mga isaliog gani. Ay, klaro kay ba? Iya ng mga kamot, iya na kay iya ganing bugan. Kamot ba? Unsa lang na? Unsa lang na? Tanan nimo pati unod, pati legs, iya ba? Humok kay pa. Humok kay. Kabalo ba mo kung saan pagpahumok sa baka o sa baboy? Ayaw nang butang asin na gamay. Ayaw nang butang iba. Tubig lang. Dugay kay mahuman ug pabukal. Inoda. Butang asin gamay, di ba paspas kay na mahumok ng tiil sa baboy ba? Mao na siya ang sikreto na Dito sa China, makita nimo nang magbukal-bukal na kalderos daplin. Nagpahumok ang gahi. Gipahumok ang gahi. Butangan nila kasin gamay. Butangan nila kasin. Dili nga yung tanan. Sige na siya pahumok kay ang sabaw man ilang kuhaon para isagol-sagol dito sila mga pagkaon. Walang lami kay mga Chinese muluto. So, sodium
sa tinuod pa, ang the most important element sa atong lawas, ayaw mo to anang istorya na ayaw part sus in town. Ultimo sa diabetes ba? Ultimo sa nagdialysis, wa na lamang kaon kung walay sodium. Nya kay ang the most important ang kaon man sa diabetic ug sa nagdialysis, kaon man, wa na kay gana. Unsa na may tabo nimo? May pag nipalit ng kag imong lungmon. Wa na may lamang kaon. Ngayon mo, depende sa mga vitamins, ay Santa Cruz Legos, bali na ba? Dili na siya diha. The most important is, you can eat the basic diet sa atong lawas. Nya, sodium man ang the basic diet man. Naaman na sa, dito sa kwan, sa diet nga, naagi sodium gamay, para may lami magkaon. Kaya ang atong dila, mga manang, maka-taste of anything with salt. Kung walay parat ang imong gikaon, walay lami. Ultimo, ang sugar will never be sweet without sodium. Ayayay. Ultimong aslom will never become aslom without the sodium in your tongue. Patay. Kaya kisa may nagdala sa sensor, sa sensation. Kisa nagdala na, ang sodium nag-ingon sa ugat, nagkaon ang atong manong og parat, nagkaon og tamis, nagkaon og aslom. Tungod sa sodium exchange sa atong intracellular membrane sa atong ambot lang sa to pagbisaya. Dr. Derla, can you translate it? I don't know where you are now. Are you in British Columbia or wherever? Retired na kung kumpare mga kailan. Halos ako mga classmate ng retired na po. Kay 66 years old naman eh. Gapon yung birthday ko atong Sabado, akong isip ba, akong utok, sige lang ko na tigawang nagilay ko, no? Pero mukhaog parat, ay, bahala mo da. Unsa may pagkalami sa sadaan kung walay parat, ay. Unsaon paghimo sa kung kung walay parat. Unsaon ako pagkaibalo nga, gwapo da ko. Kung walay parat, kay ang parat, ang sodium is the only element that transmits nerve impulse. Patay. Unsaon pag bumba sa akong kasing-kasing kung walay sodium in town? Wala na. Kita mo ni Ann Curtis naglakaw, nagkimbot-kimbot. Dili mo paspas inyong kasing-kasing kay may sodium. Ingon lang blog. Luyat pas na nga matay. Hinay man kayo imong kasing-kasing hinay man di pras ba nga atong daghan pag sodium na kusog kay mo mga og para sa bata pa mo kanang kiamoy gani sa una atong mga edad pa kog mga 16, 17, 18. Ang kiamoy ba ibutang dila ibutang ba supsupol pag yun peting parata na mga anong kamong wa kay ilag kiamoy sorry na lang mo. Ingon man na nila ang kiamoy daw warag kugmo sa insect. Munay reality ba nga dili gyud mo makasabot kung dili gyud mo mag-research. Kung dili mo mag-study tuod lang po mo di kung kaog parat. Pero sa tinuod, mukaon lang mo parat sa buntag ba. Lami kay imong paminaw Lami kay imong laskig kay ka ba. Bisan pag kung say gusto nimong trabaho, sorry Dr. Derla, di na ako mabasa ng screen sa Facebook. Wala na akong mata na unsa naman unsa ba gi-comment ni mo diha. Tibok kalibutan may nananaman karon. Amot lang wherever they are, I can only see their names. But I cannot read. Unsa na akong mata may kala na kuan na gyud. Naminaw daw si Dr. Derla amot og asa man siya karon. Dagan ni diri sa akong kuan may kala. Dagan kay ni diri sa akong Facebook. Naminaw gyud pati daghanan gyud all over the world. So ang parat baw kinahanglan sa imong lawas baw kung dili pakas bugan nimo Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.